So padulong namin karon Jumar. Sulod mi karon sa Nature Garden. First time po na ako musulod diha. Ikaw dong, first time pa nimo diha dong no? Ah, sige nakakasulod diha. Ah. Ako ra day ang first time guys musulod. Match to karon nga alas 3:40. Sulayan na tog sulod diha para makakita po tag unsay sulod ang Nature Garden. Hala gid daw mga halas unggoy mga tan-awon nun si Kuya. Naba ibid. Try na tog tan-aw. Tanaw na tong unggoy. Kusudlon guys. Tanaw na to. Ano yun sa mami? Kalapati? Napos sila yung mga kalapati dahil dali ako. Sige, tawa ka na siya. Kalapati, oh. Ang sakit na siya? Ang sakit? Buwan. Pabo? Oo, sana. Gan, ano siya? Ito na pabo, no? Magansa po, no? Nakalimot na po si pangalan. Nakakuan ko ano, nakalimot ko ano, si pangalan anak. Kaya, dali ta sa unggoy guys. Igana, no? Wow! Hi! Hello! Hindi, nagkikindi ah. Ba't sila ka? Pada, nagkikindi. Hi! Sino ang date? February 29, 2020. Jiri. Jiri Bruno Nonay. Sana, mo na ilang pangalan? Ako. Apil, mada ko dari Jiri. Ito sa uban. Ito sa uban guys. Tanaw na itong uban. Nga. Bye! Uy, dapat sila isda dari ako. Ito ang isda nila. Baligya, gani. Ha? Ito ko, okay. May goldfish nila. Hindi ko kayo? Ito. Leo, ito ba? Ito, janitor? Ha? Janitor, ako kayo, oh. Saan ko lang dibili sila. Yun, gana, janitor. Kung janitor na, kaunon na, Julia. Ah, dili na janitor. Pero marami siya lapad ka pag ulo, oh. Kung janitor na, pangkaon. Dagan biya sila dayo, oh. Buha ka ba? Mara, ako kayo, oh. Napay naglupad dari ang samang din. So naranin siya sa Bidcore guys. Bidcore. Jimmy. Balak naman lagi na. Uy, nalanggam. Unsa na nga langgam? Di ba na agila? Murtik ko. Di ba na agila? Pwede na agila. Uy, kailangan. Agila po. Dili mo na agila. Oh, katong isa sa agila. Dili mo. Doon nga isa kabak na. Ito yung color, maragpan ba? Ito isa, oh. Ano mo pangalan, oh? Banog. Ama, kato may agila, oh, kato. Ganun lang siya. Si Jeannie, si Jeannie nila. Guys, naman po daw halas diri adong. Naman dapit tong halas daw. Ah. Napa rin diri mga bulak diri. Ay sa daw nga. Tanang sa nato diri.
Bulak nila diri oh. Balik ya siguro ni mga bulak nila diri ano? Bulak oh. Oh, ay, manok, baiglat eh. Baiglat nga manok, hindi nang nasa sulod. Samutan na ito sa halas. Anara ito guys, oh, mata oh. Sula siya nga lang ito. May puntik-puntik. May puntik-puntik ang balibo. Kakabaloin. Muna kailag langgam. Ano yung mga klase nga langgam? Tamsi rin ang hibawaan guys. Tamsi, alimokon. Basin tayo dito dong. Pakito. Langan lang, gutom mo naman niya. Ako naman niya. Ay, naarap guys, kadako. Kadako kaya, naraon. Alam sa mga bisita nga mo tan-aw ni Archie, snake, palihog ayaw ninyo to suka og kahoy. Og ayaw ninyo labaya og bato kay aron dili masuko. Kung mahimo ato lang siyang tan-awon dahil salamat sa inyong kooperasyon. Oh, uy, nagloko. Bilangaw lagi na siya dong, buhay pa na dong. Nagloko rin muna. Masa na siya baksan na? Ha? Twist ako kaayo, oh. Nawadi ka na makabuhay, no? Archie iyang pangalan, si Busog Archie. ka na. Ha? Busog ka na, tog na. Bana, uy. Naraw daw kaayo siya guys, oh. Nang yang ulo nas tunga. Marag nagatubang dere ah. Ansa Mara? Mara pa na isa ang halas dong. Eh, bili to eh. Bot na bot na. Ay, mangustin nila oh. Wala nagbagsak ba? Oh, kayo eh. Napo daw ibid, tanaw na to kung nabay ibid tinuod guys. Nakita naman nato si Archie. Si Archie ang pangalan sa ilang snake dere ah. Tapay mga langgam na dito ah guys. Hindi ba dire ada? Diha to sila ni Kuan dong no. Mo ni ang ilang sila ni Kuan mat, sila GM og si Renz nagkuan. Nagdoyan-doyan. Pabo. Pagukod yung pabo. Oh, yung pabo kayo dito. Ay, saan yung dito yan? Ay. Wow. No? Ay, kuan man ni lovebirds. Lovebirds in Paris. Kardo gali. Indo ta ka na lang gawin. Oh, lovebirds. Kuan man na sila ma. Di color ba? Nagin na sila pag namagwi ka na, nagin na dapat lucky ba eh. Ano no? Oh. Di color na sila. Paris to dapat sila ba? Bayana no? Ha? Ilan? Hi. Kibali ang bayana kanong kuan. Butitok. Oh, kung asa unsa ani pag-edit pa na sa bakuan, sa Cardo, siya isis Cardo. Iya, mga bahog sa ubos. Dawa ang pagkaan na ka dawa. Ina pagit isa dira. Unsa ka siya dong? Butitok man din eh. Ha? Bahog man og sungo. Butitok. Wala jud tay alam mag-ini sa pangal sa mga kuan. Escardo. Langgam, human. Ay, napay Cardo tay diri ah. Abi man ako dara sa ang probinsyano si Cardo, guys. Cardo, how are you? Kapoy na siya gabi wa. Ano nilo dong? Maraming iring-iring ang ulo no. Kaya pagkaan luto ra. Natulog si Cardo. Cardo.
Di ko ang siguro na yan, no? Nag-live din siya sa ang probinsyano, kaya naman siya diri sa nature garden. Joke. Murag maura. Ana pa diri alas. Last guys. Lovers in Paris. Hara. Ay, di man sila maklaro. Hi. How are you? How are you, lovers? Kalimutan nilang balibo. Ay, lang po. Unsa man? Color nga, hindi kayo mabalhibo ba? Barugay. Ano unsa ni siya? Kini may nice ko kay naikuan. Hindi masabtan yung mga langgama. Ano mga pangalan ini? Ano yung pangalan niya? Wala, mag-ibutan. Wala may pangalan. Pero dawag pa yung pagkaon. Maria. Murag klase siguro sa lovers dito. Lahi sila nga klase kay naay murag sungay-sungay balibo sa ibabaw. Mamurag na yung murag kuan ko under ba. Ay, tapay. Dagko po sila sa lovers. Cute ra color eh. Tulos lang ko diri. Kumusta mo diri? Wala na. So that's it guys. Wala na may tuyok dari sa nature garden. Nakita namin punggoy, lovers, patang uban mga langgam, si Archie nga ang kalas. O, ano to? Mila? Wala ka na lang yung mga oras na to. Wala ka na lang yung mga oras na to. Ha? lagi dito. Kana ba na marag barko kining puti. Hindi na kin alam mo. Diba guys, marag barko puti.
Say hi. Say hi. Wow.